Sa lungsod sa Canavid, sa Eastern Samar, gitanggong pagbalik sa bilangguan ang gitumbok nga drug suspect human makasinati sa or masakmiti sa gidurahang illegal nga drugas atol sa pagpatuman sa kapulisan sa search warrant nga giisyu sa Korte Batok sa Dinakpan. Matod ni Police Captain Angeline Blue Cortado, ang hipi sa Taft Municipal Police Station. Suspect nga si alias Caber, 33 anyos, laborer o mulupyo sa Barangay 4 sa Taft Eastern Samar. Ikasiyam sa Provincial Priority Target List sa mga drug personality sa Eastern Visayas ang Dinakpan. Midugang si Cortado nga ang search warrant subay sa kamanduan sa RTC 8 Branch 2 sa Burungan City. Nasikop ang suspect sa Disyembre 18 sa tuig 2021 atol sa bypass operation. Gihong nagkuha gikan sa panimahay sa suspect ang tulo ka magagmayng pakiti sa giduang shabu nga motimbang og 0.12 grams og mga kagamitan sa pagsuyop og shabu. Apan ni himakak ang Dinakpan nga nasakmit ang mga butang sulod siyang panimahay. Gitanggong karon ang suspect sa detention cell sa Taft Municipal Police Station. Kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang gisang at patok sa Dinakpan.